Oh, hello. Uy, Uday, kumusta? Kumusta, Uday? May dali siksiyo ka ton. Api. Ah, may dali siksiyo ka ton? Tara, Uday. Di makit pwede di da kay artista na Api. Oo, kanang mga artista nga wara mga istasyon. Sana all. Oo. Hi! 5-7 para maitkuan, 5-7-5-8 price. Aw, Pag may ngay nakakapili ay. niya barok. Tara ko dahil kaupay pag api kunta. Pero kay di na makit pwede kay atara, overqualified na at. Oo. Makaarawad, nakasugo na kit dambuhala. Woo! Ikaw logo api. Oo, buying. May da pa daman. Asya nga ni. Kaya ko kung umapi kung maapi ka daman. Pag may nakaapi ka, para marisyo kita. Para hikitit giusay.